The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark 16:15 said, And he said to them, Go into all the world, and preach the gospel to every creature. 2 Timothy 2:1-2. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also. In Luke 24:46-48, then he said to them, Thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem, and you are witnesses of these things. Acts 1:7-8. And he said to them, It is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. In 1 Peter chapter 3:15-16, But sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear, having a good conscience, that when they defame you as evildoers, those who revile your good conduct in Christ may be ashamed. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsunod sa naandan atong tulumanon, agi og pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Gikinahanglan atong isugid ang tanan atong mga salang nahimo ning adlaw. 1 John 1:9 mo prinsipyo nga atong gibarugan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins, but faith alone in Christ alone. That is the only means of salvation. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa aron ikaw makasugod sa pagsalmot nining atong adlaw-adlawng tulumanon nga pagtuon sa pulong sa Dios, then tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa karon magandam ta sa atong tagsa kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nininglay na sa mga adlaw. Nga buhay pa kami, nining among lawas. Kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya, ug sa imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi papan. Ang imong plano, nagalihok pa man sa among tagsa-tagsa kakinabuhi,
Musa, nagapasalamat kami kanimo. Wani kami lamang sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanamo nining adlaw aron matinawan kami. Dugang pang mga kamatuoran. Salamat. Ning Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo, atong mga higala. Okay, padayon kita karong adlaw og niya sa tay bag-ong pagtulunan nga yuluhan karon og the dynamic spiritual life of believers. Okay? Ang mabulukon nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Una sa tanan, kitang mga magtotoo, human gyud sa atong pagkaluwas. Human sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ang atong manluluwas. Daghan ang mga butang na itabo sa atong kinabuhi. O kini paglabas lamang kini sa atong paramduman. Unas tanan, kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita dayon ngadto sa atong pakigambitay, sa atong pagkadugtong, sa atong pagkahiusa sa Dios, pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. It is only through faith alone in Christ alone that we are reconciled to God the Father. So, napasiguli kita ngadto kaniya, kaya ang tanang mga katauhan, kung tungod kay kita mga kaliwat maniadan o sa babae, nangalaglag man sila og busa, napahiran kita, napanunod nato ang ilang na buhat nga sala, musa ang tanan nga unsa nangalaglag og nahimulag. Hingpit ang atong pagkahimulag gikan sa Dios. Apan ang Dios gumikan sa iyang grasya, nagapahimutang og usa ka plano sa kaluwasan, pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo dinhi niining labihas kagamay planeta. So our Lord Jesus Christ, who was the Word, ang pulong sa Dios, nahimong unod. He became flesh and dwelt among us. Og busa, siya ang mitubos sa atong kahimtang nga mga makasasala, pinagi sa iyang pagpakamatay dito sa cross. So ato lang ning gilakbit. Okay? Agi og painomdom. So mao kadto. Iya kining tanyag sa Dios, this is the stimulus for every member of the human race to respond, whether to believe or to reject. Sa diha nga imong tuuhan, imong dawaton, musanong ka sa maayong balita sa kaluwasan, then maluwas ka. Apan kung imong isalikway, nasayod na po ka unsay dangatan nimo. Nabitaw na sa John 3:36, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Musa, mo kining nahitabo. Itong higayon, mihimo kitag desisyon, labing manungdanong desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, kita naluwas. Gawas pa niya na, kita na tao na pag-usab. John 3:3. O niya gawas pa niya na, kita nahimo ng anak sa Dios. He became a child of God. And we became members of the royal family of God. Kita, kaya napasiguli naman kita namatarong na. We have been justified. Kita na dugtong na sa Dios. Okay? So, kana pagkadugtong nga hangtod na sangtod din na namatangtang. Gawas pa niya na ang atong ngalan gisuwat na dito sa
basahon sa nating karniro, basahon sa kinabuhi, the book of life. Okay, so kini gilakbitan lang niya itong hisgot, pipila lang ka kini ka mga kaayuhan nga itong nadawat. All the benefits, 40 things, o unsa pa, na born again na kita, gimanduan dayon, human kita maluwas. Gimanduan dayon kita sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pinagi nini nga itong ginabuhat na daw. Pagtuon, pagtuo, pagkaton, paggamit sa pulong sa Diyos. Remember, our slogan, hindi nga itong ministry, doon tayo slogan. Okay? Operation SLBA. Operation Study, Learn, Believe, and Apply. So, mauna ka na, ayaw na nagkalimti. So karon kay kita mga magtutuo naman, gimanduan kita sa pagtuon, pagtubo diya sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo. Kay kini ang proseso, protokol kini sa Dios nga kita makatubo o ang atong kalag, ang patubuon pinagi sa pagpakaon ni sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. So mao ka na nga. Nagabuhat kita nining tulumanuna, agi og sunod. To be obedient. Because our Lord Jesus Christ said, if you love me, keep my word. So mao na nga. Nagatuon kita adlaw-adlaw. So, ang tumong nato ingon nga mga magtutuo, our objective is to reach the topmost sa atong tulumanon ingnunta, ang atong tumong objective, which is spiritual maturity. Kay tuluman ka ang spiritual growth, pagtubong spirituhanon, pagkabata, o niya pagkahingkod, o niya pagkahamtong. Okay? From baby believer to adolescent believer, to the topmost, which is spiritual maturity. Now, that's the stage where there is now capacity for life. Nanatay katako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, katako sa pagdawat sa mga panalangin sa Diyos. Okay? So karon ang atong hisgutan, mao kining dynamic spiritual life of believers. Dynamic. Now, you see, a believer, oh, by the way, una pa niya na, kita, mga sakop naman sa harianong panimalay sa Diyos. Now, nahibaw naman kita nga, as church-age believers, kita mga sakop sa usa ka eternal spiritual autocracy, aristocracy. By grace, kita naiusa kang Ginoong Jesucristo, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo, and kita gisagop as heirs, mga manununod into the royal family of God. Ang tanang mga Kristiyanon nagaambit ni ining maong exalted position and privilege, even as we come from vastly different human backgrounds. Now, pinagi sa atong pagsunod sa protokol sa Dios, iyang pamaagi, His standards and procedures nga latid diha sa balaang kasulatan, kita nakakat-on to think as royalty and to conduct ourselves with the grace and honor befitting our spiritual status. Mao nga dili ingon-ingon nga itong pagka-harianong o sakop sa harianong panimalay sa Dios. So mao nang nagtuon kita sa mga pamaagi, protokol nga gipahimutang sa Dios sa iyang mga pulong.
Therefore, manduan kita nga unta magbaton kita sa pagkamainiton our enthusiastic attitude ngadto sa pulong sa Dios pagtuon ni adlaw-adlaw. Kay a believer who becomes negative atula nilakbitan, he becomes negative to to learning Bible doctrine, and therefore moingon lang siya nga wa siya panahon na lang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Eventually kini siya will be disoriented to the reality of life and will easily be deceivable by false teachings in life. Dali ra gyud siya malingla sa mga bini nining kalibutan na. Mga bini ining kinabuhiya. But sa diha nga ang doktrina nagapadayon kayo sa pagsulti o pagpahimangno kanato ingon nga mga magtutuo o well, as doctrine has been telling us, and I will tell us again, tugaan na sab nato ang kaugalingon nato, once a believer loses his interest sa pulong sa Dios, siya musugod na siya pag kinabuhi o kinabuhing miserable. Gubot nga matang sa pagkinabuhi, kinabuhi nga naanay disiplina gikan sa Dios. Disiplinahon man gyud kay mga anak munta sa Dios. Gusto? In short, kini siyang mao magtutuo nga nagnegatibo na starts to live a world of unreality. So, mao nang akong giingon nimo nga sa diha nga ang usa ka magtutuo mo ingon nga sorry, I have no time for doctrine. No. In turn, ang Diyos will say to this believer who is negative, well, I'm also sorry I cannot give you my blessings. Kundi disiplina ra nga kung ikahatag nimo. So, it is a matter of choice. Mo na kanunay nato po ng ginabatbat, it is a matter of choice. Kaya ang usa ka magtutuo nga wala na'y panahon kunuhay sa pagtuon sa pulong sa Dios becomes his own worst enemy. And therefore, he would not be able to reach capacity for life. Dili siya makahibalag ug dili niya makatunan, dili niya makita ang unsay niche in life. And therefore, he won't acquire spiritual discernment in life. Kay abi nimo ang spiritual discernment God kini byproduct kini sa imong pagkamalampuson sa imong pagkinabuhing Kristohanon. And it is classified as critical pathway tungod kay it is indeed critical to success in life. Ako bitaw kang gihatagan og gihimplo niini nga sa diha nga disdisan na nga akong dughan human ko dangat to sa ICU, intensive care unit, when I had my 1996 heart attack. You see? So that was critical. Basta. Now, kung wa kay pulong sa Diyos, ingon nga magtuto. I'm addressing this to you, fellow believer. Kung wa kay pulong sa Diyos des imong kinabuhi, ikaw, you are going nowhere in your spiritual life. Nowhere. Wag yun kay pagtubo, wag kanang sibog ang tunahan, you just stand still, murag nagpundo lang ka o tingali, di lang kay magbundo lang ka pirmi, atras na ka. You are effectively fulfilling sa tugon ni Satanas sa iyang cosmic dynasphere nga ikaw magkinabuhi diya sa sud niya ng maong dapit nga may gahom ni Satanas ug dili ang gahom sa Dios. You see? Duha man tay kapilian, cosmic dynasphere or divine dynasphere. So mo na nga aniya ato ra kung tukbilon kining
pipila ka mga punto niining atong uluhan karon the dynamic spiritual life of believers. Gisangkampan ra bata sa Dios og 10 problem-solving devices. Inumdum ka unsa to? Ang naguna gyud ini rebound. Human ka mo rebound, you are filled by the Holy Spirit and controlled by the Holy Spirit. Human ka niya na, magapadayon ka, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Then musunod dayon niya na, mo ng personal love for God the Father. Sundan ka na sa impersonal love for all mankind. Unya, you are now sharing the happiness of God. Human niya na, mo ang personal sense of destiny. And then, ang ika na po, you are occupied with Christ. Now, okay, ato ragong isgutan katong bahin ni Pablo. Si Apostol Pablo, in looking back over his recent recovery, he realized that when he was still in spiritual autonomy, he had not achieved his goal nga mao ang spiritual maturity. So, forgetting the things which are behind. So, kini si Pablo, he kept on pursuing the objective. Patayon gisag sibug sunahan. Don't give up. Mao gito yung gibarugan. He became aggressive this time to pursue it with more metabolized doctrine. Gawas pa sa metabolized doctrine, nagagamit na siya sa pagka-omnipotente sa Diyos. Utilization of divine omnipotence. And then utilization of the 10 problem-solving devices in momentum testing. So, iyang gisunod, ang panig-ingnan ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, in his humanity, during his incarnation. Okay? So, mo to, madinaugon yun si Pablo. You see, mo ni, ang modelo gawas ni Ginoong Jesucristo. He is of course, mo ay nagunang modelo. Now, ako rin ko kang hatagag mga ingnon ta mga kinaiya sa espirituanong paghamtong. These are the characteristics of spiritual maturity, the Christian way of life. Di ba nila? Kina itong hisugutan ng spiritual maturity. Mao kini ang Christian way of life. Nainumdong ka ba sa definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Mao ni, ang kiniatong ginabuhat na daw-adlaw, matawag ni sa kalibutan og supernatural way of execution. Gusto? Daghan mong matinga, grabe hapon mo ay, adlaw-adlaw kung mo mag-Bible study. Di ba mo mga buang ana, makatawa lang yung kung makadungog na ko komentaryong ingon ana. Mupahiyom ko. Mga buang makatawa mga niya na. No, there's no such thing. Now, okay. So, pagpadayon yun nato sa paghisgot ni. Ang kinabuhi sa usa ka magtotoo, wag yo'y ingnon ta kadasig. It's boring kung ikaw nga Kristohanon magabuhat sa buluhaton, sa tanang buluhaton, o dili ni mutugutan ang Dios to do for you. Now, paminaw. Ang Biblia nag-ingon, always give thanks in everything. Give thanks. Pasalamati ang tanan. Mga kapaitan ba, mga kahayahay ba, in adversity or in prosperity, pasalamati ang Diyos. Now, of course, do not overact by saying, praise the Lord, without any right thinking. Naghan man kong mga Kristohano nga mura balag na insa. Murag na anad na lang yun sila ng mga phrase nga. Murag, huwag yung kahulugan. No, yun praise the Lord. No, it is true. There are instances in our life nga kita murag kurat bata. We will be shocked
kung na gani mga krisis o mga katalagman nga moabot sa itong kinabuhi. Natural man sa tao. But kung na kay doktrina, na kay pulong sa Dios diya sa imong kalag, you are able to face it with stability and courage. Yung sinakita ni mo ang diferensya. Kung wa kay pulong sa Dios, wa gyud kay kaligon. Kay kini mo na itong gisgutan nga, kung na kay doktrina, na kay pulong sa Dios nga natigom na diya sa imong kalag, you are able to face it kanang kaya nimo sa pag-atubang niya na with stability na kaligon, na kaisog, o kining kaisuga, courage under pressure. Manigingon diha. Ang pulong sa Dios mao'y ingnon ta, makes you progressive in your spiritual life and nothing else. Now, abriyer ko ng imong Biblia des Filipos 3:1. Philippians chapter 3 verse 1 sa gisulti. Sulti kini sa in English. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, happiness ang gisgutan diha. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you. Now, kining safeguard dinhi, this is security and protection. Si Pablo dinhi nagasuwat for inculcation, pagsilsil. Now, ang pagsilsil, God, it's repetition. Okay? Mga bitaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, ning atong Bible study through the YouTube, balik-balik ini. Kay sinilsilay lagi. O niya kanunay na kung yung ipa-emphasize diya kanimo nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, balik-balik, subli-subli, aron sa ingon niya na di nagyod mo makalimtan. Mo ni bahin kini sa sinilsilay. This is part of inculcation. Now, sa diha nga ikaw nagagamit na sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Okay? It is your life now. Once you have God's happiness in your soul, you are now entering the stage of spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, ayon nakalimti, kining tulo ka spiritual kanang kahanas, okay? Tulo magud ni ka stage, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, there is no substitute to Bible doctrine inculcated. Wala. It's second to none. Now, kung bahin na, kagahisgot na niyo kanang kalipay, di ba? Happiness. Kining happiness gisgutan din may kalabutan kini sa grace orientation. Nahiluna na ba ka sa grasya? Sa imong pagtanaw sa kalibutan, tanang butang nga imong makita, grasya. Gusto? Or do you accept that? Now, ngayon naman ta nga ang grace orientation usami ni sa 10 problem-solving devices. Gusto? Now, ang Salmo 31:7 nagaingon, I will rejoice and be happy in your grace. Now, so, kay may nagtukbil naman kita kinini o bahin sa kalipay, perfect happiness kining gisgutan din dili ni tawhanon nga kalipay. O kining maong perfect happiness is produced only sod diha sa kanang gitawag nato og unsa operational divine dynasphere. See? Anha ra ka maka-execute sa protocol nga plano sa Diyos diha sa maong dapit. Way lain. Dili gyud ka maka-execute, makatuman sa protocol nga plano sa Diyos apart from the operational divine dynasphere. Kaya nga naman, mao man ka na ang dapit nga may gahom sa Diyos. You see?
perfect happiness is dependent upon metabolized Bible doctrine. Now, unsa may buti pa sabot sa holy Diyos nun? Unsa may buti sabot nini? Well, ang usa ka magtutuo is considered holy sa diha nga anaa siya sa kanang maong dapit nga may gahom sa Dios aron siya mapun-an sa Espiritu Santo. He is filled by God the Holy Spirit. At the same time, he is controlled by God the Holy Spirit, not his old nature. Kay lagi samtang na siya sa sulod sa Operational Divine Danosphere, nagatuman siya sa protocol nga plano sa Dios. You see? Oh, by the way, kini nga itong gipangisgutan nga mga kanang kini mga termino ba nga protocol, kining kanang unsa pa, Operational Divine Danosphere, kini mga terminology, of course, wa nis Biblia. Kaya itong klaruhon nimo, dili nimo ni makita sa Biblia. Wala. Kini nga itong gipanggamit nga mga terminologies, gituyo kini og pahimutang aron sa ingon niya na maklaruhan ta bahin sa plano sa Dios. Ubahin as a whole sa pulong sa Dios. Kay sa bago pagutang nagtuon sa pulong sa Dios, di ta kasabot. Wa gyud tayo pagsabot gyud sa Biblia. Now it is God the Holy Spirit, siya lang ang nagasangkap kanato sa mga pamaagi unsaon to pagsabot, ug mao nga gipahimutang kini mga terminologies aron sa ingon niya na we are being facilitated nga makagrasp gyud ta, maka kanang kat-on gyud ta, makasabot gyud ta sa mga pulong sa Dios nga gilatid diya sa Biblia. Kasabot ka? So mao na nga baliktan niya itong pangutana nga what do we mean by holy? A believer is holy when he is in fellowship with God and he is executing the protocol plan of God. Now, naman na diya sa 1 Timoteo 6:6 nga nag-ingon, but godliness with contentment is great gain. Yeah, versikulo 7 o 8, for we brought nothing into this world and we take nothing of it. Now, ano ay himplo ang ihatag nimo? Kanang diha bay himalatyon nga magpapatigayon. A businessman who was dying asked all his children, iyang ipatawag ang tanan niya mga anak to come to his deathbed. Himalatyon na gud siya. O iyang pangutana ang tagsa-tagsa nila kung diha ba silang tanan, if they were all present. No, tubag ang mga anak niya, yes, we are all here. The children told him, mingon dayon siya, kinsa may nagbantay sa tindahan. Nawili. Saan to pa nawili sa iya kunong ganansya. Now, nakadungog na tingali ka maining bahin ini, panatulan ng gilakbitan kaya pong usab sa paghiskot. Now, there's versikulo 8, but if we have food and shelter, we will be content with that. Diba? Now, sa diha, nga kitang mga magtotoo, now I am addressing this to our fellow believers. Once you have happiness, you will inevitably be tested. Na mo na gitawag kong evidence testing. Okay? And you cannot escape that. Dili kang kalikay niya na. Inumdumi, kanto nga kung ingon di padugay, 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o ginsay ikatulo, spiritual maturity. Now, timan ini, okay,
nga wa tay mada. We cannot take anything with us sa diha nga kita mutaliwan na gikan ining kalibutan na. Mutaliwan, sakto ba ng binisaya? Mubiyahe na. Mubiya na ta ining kalibutan na sa atong kamatayong physical or rapture, whichever comes first. Now, so akong balikon, we cannot take anything with us when we depart from this world. Naalay usa. Usara kabutang atong mada. Unsa man? Be, ako kang pangutanong, unsara ang atong mada inigbiya nato ning kalibutan na. Naarabag yun. Do not think, huwag yun. Kapanako lang ning kanang patinaw kanimo nga gaingon kining maong phrase nga wa tay mada. We cannot bring anything with us when we depart from this world. Apan naagyo usa tubag ang pulong sa Dios. Maura imong mada. Now kung wa kay pulong sa Dios karon, unsa may imong mada? O panalitag mamatay ka karon. Wa. Zero balance. Now, Philippians 3:1 again. Paul talks about happiness here. Plus H. Ang perfect happiness God plus H kay iya ka ng happiness sa Dios. Ang minus H iya tao. Now, so mo nang iingod si Pablo, Philippians 3:1, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, kining rejoice diha na nagipahimutang sa Grigong grammar nga imperative mode. Ano siya sabot sa imperative mode? Mode of command, mando. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Na, gimanduan ta ng mga magtotoo. This is one of the imperative moods in God's Word. In the King James Version, and it is a safeguard for you. Safeguard, protection, and safety. Kanang it diha, and it is a safeguard for you. Kanang it diha is plus H. Ang happiness nga iha sa Dios. Now, sa diha, nga kining maong matang sa kalipay nga iha sa Dios. If this perfect happiness cannot be reached, dili kini makabot sa usa ka magtotoo, imposible, paminaw, imposible ang pagsinati niini. Sabot? Ako malikon. If this perfect happiness cannot be reached by a believer, it is impossible to experience it. Now, ang doktrina has to be metabolized. Kung nahibaw na ka unsay buta-sabot ning metabolization of Bible doctrine. Ako lang ning gihubad sa binisaya og galingon ba ang pulong sa Dios diha sa atong kalag nga mahimo na yung tataw, tinaw, klaro sa atong kinabuhi. So doctrine has to be metabolized to really experience this perfect happiness. Doctrine has to be inculcated by repeating these doctrines over and over and over and over again. Wala undang, you see. Kay kining maong matang sa kalipay happiness, that the Bible talks about, wa ni magaagad sa mga butang, mga tao, mga circumstances, wala. They do not depend on things, people, and circumstances. Kay kining maong matang sa kalipay can solve your problem. Just imagine. In fact, it is a problem-solving device. Kinsa nag-andam nini? Ang Diyos. So it is your victory to possess this kind of happiness. It is your victory. Now, this kind of happiness, di man niya, kadtong tulo ka spiritual skills, kaya of course, this is part naman good ni sa spiritual adulthood. You see? Adolescent ka na.
Now, spiritual self-esteem, that's the beginning of contentment in life. Kini spiritual self-esteem, and then spiritual autonomy, and then spiritual maturity. Now, okay. Nahinomdom ka pa ba niya itong ECS? Itong isgutan? In the past lessons. Edification complex of the soul. Now, akong giuban, kinis, excuse me, giuban na akong binisaya nga edification, binisaya, dakbalay. Okay, mo niya akong paghubad, dakbalay. I don't know, budawat ka ba niya ng binisaya, pan, mawala na nga akong makabot. Dakbalay, kining edification complex of the soul. Doon ay 5 kaang kini. Na ay penthouse niya na. Kinatumian yun. Okay. Ang ECS, ang una yun ang gitawag kini grace orientation. Ay mong pagpahilunas grasya. Okay? O niya, sundan ka na sa mastery of the details of life. Ikaw na ang master, dili ka ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Yang ikatulong ang relaxed mental attitude na naipagkayahay sa imong panguna-una. Ikaupat nga ang 3 ka kategorya sa gugma. Category 1, love, God for God the Father. Category love number 2, love for right man, right woman. Ug ang ikatulo, love for all mankind. Mo na ng 3 categories of love. Unya, sa pagpadayon sa imong pagtubo, Kristohanong pagtubo, espirituhanon, then makakabot ka na sa penthouse. Now, unsa maning penthouse ingnon tapangko sa Binisaya? Now, ang tapangko, God, is slanting roof for protection. Ngunit tapangko. Ang perfect happiness, tuwa na si kalima. So, review lang niya, itong isgutan. Kunya, ugma ato ning ipadayon ang bahin sa Operation Z. Operation Z. Z ba? Zeta. Ang Z diha is like 0 or unsa pa. Kinigong Z or Operation XY plus G ang imo kining paggamit na pulong sa Dios. I mean, padayon sa pagtuon nimo purma maguna og Z, letter Z. Ang kinatumian niya na mao pa ang pastor teacher nga nagtudlo sa pulong sa Dios. Unya mudagan dito sa tuo, unya muambog dito pinagi sa imong pagtuo, faith. Unya kadtong imong nakatunan nga pulong sa Dios by faith, imo magidawat karon nahimo ng epinosis. Ato lang ning gilakbitan ba? Operation X plus Y plus Z. Now, of course, volition is to be used in learning these things. Busa, ato paning ipadayon ugma. Kaya din nilang una kita kutob o ayaw sipyat sa sumpay nini. Kaya labihan naghanap ang atong tukbilon bahin ni ining atong uluhan. The dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study nining adlaw, directed towards those who are without Christ, without hope, without eternal life. Kini ang higayon. No matter what you think, no matter what you believe, kini ang higayon. Ang gutlo sa imong pagkonsiderar. It is a moment to put everything else out of your mind. Ug una-una ang persona ni Ginoong Hesukristo. Ug unsa mahibot pasabot niini? Unsa man gyud ang Kristyanismo? Well, ang Kristyanismo
mao si Ginoong Jesucristo. Kay kini relasyon kini ngadto sa Dios pinagi kang Kristo. Ug wa gyoy laing paagi nga imumangkon kining maong relasyon sumala sa latid sa balaang kasulatan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga binuhatan, ang tanang mga binuhatan nga imong mabuhat wa kanay labot sa imong relasyon sa Dios. Why? Tungod kay ikaw makasasala. Tungod kay dili ka man hingpit as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkamatarong musalikway magyod sa dili makatarunganon. It has to reject unrighteousness. Ug ikaw, you are unrighteous. Bisag unsaon pa nimo buhat, how many good deeds you do, dili. Di magsilbi. That is where Christ comes in. That is how important He is. Tungod kay siya lamang ang bugtong tao, Diyos ug tao, who can present you faultless before God. How does He do that? Well, miadto siya sa krus. Miadto siya sa krus aron sa pagpakamatay. Maura kanay hinungdan ngano nga miadto siya sa krus to die, and to die for you. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. Namatay siya alang kaniya, nila, kantanan. He died for all of them. O kana grasya. His absolute grace. Busa, ang imong buhaton, ninihigayon na. Maong imong pagtuo kang Kristo lamang. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan na mo langit no, nagpasalamat kami kanimo ning imong mga pulong naot nga kini masilsil gayod sa among alimpatakan sa among kalag. Nga among magamit sa mga daw panginabuhi. Ingon nga Kristohanon. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pakaon sa among tagsa-tagsa kalag. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.